Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Mahadjong kontak mga igala, si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Basig katong wa pa kadungog mga igala nga dili na ko naga-live sa Facebook kay dili reliable ang net. So ayaw na mo paghulat sa Facebook. Pag ang inyong tan-aw gyud ang akong episode, akong programa mugawas gyud sa YouTube pagkasunod adlaw. So wala na live nga Facebook kay wag putol-putol unya dili maayo ang sound. Daghang kay naga-complain sa tibok kalibutan may gala nga di sila kasabot. So gasayang-sayang lang sa oras lagi daw. So amo nang gihimong patakaran, amo nang gihimong protocol nga mag-taping na lang may gala. Post-production edit lang ang himuon para maayo ang paghatag sa inyo sa programa o makasabot gyud bung kayo. Karon ang katong tibuok kalibutan nga maminaw, pwede mo maka-text. Ayaw mo gamit sa pangutana dito sa YouTube o sa Facebook kay kuan naman to, reply ako naman tong gi-share lang nako. So ang inyong himuon, pero mag-text mo 082 915 +63 pa dahil +63 082 915-483-1315. So kamo mga local, pwede mo diretso 0915-483-1315. Katong gusto nga magpakonsulta, unya gusto magpalista na daan, manawag yun mo sa akong secretary. Kumaayo the day before, nga mo-appeal mo, mapakonsulta mo, tawag mo sa telephone number nga 082 284 6455 284 6455 muna ang telephone number sa secretary. So ako din ginabalik-balik mga higala kay lisod kayo na karon adto sa clinic kay naghimo-himo sila, nagbutbuot ba og patakaran nga magpa-appointment. So dili man jud ko tighatik himo og appointment na gala. First come first serve gyud kay tibuok gud mo Visayas, Mindanao na paggikan sa Luzon. Unya wa mo kay balo sa number sa clinic. Unsaon ninyo pag appointment? So karon ako nang nga manawag na lang gyud mo 284-6455 kung wherever you are in the world. Gusto ninyo ang inyong mga parente, inyong mama, inyong papa nga magpakonsulta, i-plus na lang, +63, tapos 082-284-6455. Mo na inyong pwede po mo magpa-appointment, kay dire mabasa man ko sa akong misis ang inyong mga text sa 0915-483-1315. So, kanong buntaga may gala, ang istoryahan na ko sa inyo, ang bughat. Baw. Kamu siguro, mga tawa mo nga, tuo ba ni Dr. Kagapi o bughat. Sa tinuod na gala, since pagka-doktor na ko, hangtod na lang yun karon, unique kay na siya nga term, bughat. Nga naman, sa naadtuan na kong mga lugar mga gala, mga Middle East, asa-asa, mangutana sa akong consultation, wala yung term nga bughat may gala. Maski sa English, maski sa Arabic, maski sa Chinese, walay bughat. Walay term nga bughat. Unique gini sa Filipino. Karon, ang katingalahan may gala kay ang simptomas sa bughat, wala gid magkambyo. Usually good ang pasyente maingon ang manghihilot o ang tawag nga ko tuthuation, mga tutho. Ang bughat daw, usually ang complaint sa pasyente is luya ang lawas, walay kusog. Sunod, mangulngol ang mga tiil, mga kamot. Sunod, malipong. Sunod, di katulog. Unya, uragib, daganan daw ang dughan. And usually, may gala, ang bughat, i-relate ninyo sa bagong panganak.
Naiuban, maingon sila nga nabughat sila. Kaya gikan daw sila ng kalintura, o gikan sila ng flu, o gikan sila ng kasakit na admit sa ospital, unya nagtrabaho, nabughat. Mauna siya may gala nga daghan kay yung maingon nga dili mo to ang doktor kay maglingo-lingo naman. Maglingo-lingo siya nga unsa ka nang bughat. Pero sa tinuod may gala ako gina siya gitun-an ba since 1980 pa nga unsa gining bughat. So ato mga 1980s nga kuan kay ko kanang di pa kay ko busy may gala. Akong himuon ang mga laboratory examination sa mga pasyente. Kubingon sila nga bughat. Nakita na ako may gala nga kadaghanan gyud sa ila mubaba ang electrolytes, mubaba ang sodium, potassium, magnesium, calcium, sila mubaba na sa gyud kayo sa labaw na gyud sa katong ng anak bag ulang ng anak. Sa dito pa ko sa Tondo General Hospital sa Manila. Maingon man sila nga nakalimot na ko usay term sa Tagalog sa bughata pero naay nana siya equivalent sa bughat may gala. Nakalimot lang gyud ko gyud. Ang ilang isulti akong himuon ng electrolytes pagkahuman himuon ako ang mga laboratories fasting blood sugar, creatinine, ALT tanan ako himuon na siya og katupong mga T3 T4 bali ang iyang level sa iyang thyroxine sa mga thyroxine muna ang kung mubo ang thyroxine muna ang goiter kung taas ang thyroxine muna ang toxic goiter. So ako ni siya gihimo may kala og nakita gyud nako nga ang bughat nga ginaingon sa Pinoy may gala o sa Tagalog pa kalimot lang gyud ko sa term bughat sa Tagalog is binat na isa pa gyud ka term mami na pa isa ka term nga gikuan ni Dex ang akong best friend may gala nga doktor nasulti siya unsa gyud kuan sa Batanggenyo sa Bulakenyo unsa gyud term sa bughat pero kalimot lang gyud ko gyud. So anyway dito dai sa panahon sa pagkabughat sa pasyente may gala mo down mo bagsak ang tanang nga examination sa pasyente. So moingon mo mutuon na dai kag bughat rondo mutuon ang kumagala kay naman gyud kuan naman gyud findings sa kuan naman gyud findings sa laboratory pero physical examination makita lang gyud imong pasyente nga magluya lang siya unya way kusog di ganahan mo kaon dili normal ang iyang paglibang dili normal ang iyang pag-ihi unya luya gyud kay gyud ba nga usahay gani malipong na higda na lang muna ang bughat sa tinuod may gala gyud mo ginamang simptomas nga makita nako sa pasyente. So mungutan na mo dok saon man na siya kadaghanan sa tutho may gala mingon sila nga ay hilot ka man na dok sa tinuod may gala ako ni silang gi-studyhan kay daghan man ko kay kung mga pasyente nga mingon nga nabughat lang ko no so gi-studyhan ako hilot hiluton sila nya tuob ang katawon po kay sa tuob may gala kay magklase-klase ang ilang kuan magklase-klase ang ilang gamiton gikan sa kaning kung tawag aning karne nga kung anon pasuhan unsa pa to mga naay mga gamit mga ahos mga sibuyas mga unsa bay ipamutang dito sa tuob pero maayo ang pasyente. So ako din siyang gi-analyze may gala nga kaning mga tambal kaning mga traditional medicine nga hilot o kaning tuob na siya'y basis, na physiologic basis. Ang sama ng kabawa ng physiologic basis. Ang sa paghilot may gala, tungod kay ang atong mga muscles, mo kuan man siya, mo relax. Mo relax, mo gahi. Ang muscles nato kung maluya ta. Mo gahi siya ba? Kay ura ba siya kanang dili siya makarelax. So, kung hiloton siya, kung hiloton ang katong nabughat, maayo. Nana siya physiologic kay ngano ang tikig nga muscle na pagmasahe mo luya mo kuan mo relax karon unsa man dito sa hilot unsa dito sa hilot nga makapaayo nga makaparelax sa muscles dili ang pagduot may gala dili ang pag unsa pa ba duot sa paghilot-hilot ingana
ang pag-init sa atong lawas may galas, kanang pag-rub, kaning pag sabi Tagalog ana Bisaya ana nga imong anaon ang kamot, dughan, likod, muinit siya. Kaya ang pagtaas sa kainit sa atong panit may gala, mo change ang kadaghanan sa electrolytes sa atong lawas. Kay during sa pagbikog may gala o paggahi atong muscles, ang katong potassium, sodium, calcium manggawas na sila sa ugat nato. Paghilot musulod. So naagid siya basi nganong nga maayo ang usa ka nabughat, naayo ang bugat sa hilot. Okay. Ang pagtuog dili tungod na siya sa tuog may gala na tungod sa atong mga dahon-dahon, atong mga sibuyas, mga kamatis, mga karne o sa paway ipamutang ninyo dito sa init nga tubig niya mag-aso, dili na siya mao ang nakapaayo sa pasyente may gala. Ang nakapaayo sa pasyente ang katong kainit niya. Ganun man. Ang kainit sa lawas may gala, bisag unsang butang o butang ka ba sa sauna, muinit ang imong lawas, muayo gyud ang katong imong katibukan sa lawas kay ang isa sa stimulation sa pag-production sa thyroxine, katong gidumdum nimo, katong giingon nga kung wala kay thyroxine mahimo kang goiter, pag taas imong thyroxine mahimong toxic goiter. Kato siya nga organ kaning nga thyroid, pag init gani siya mahimo na siya og daghang kay thyroxine. Ang thyroxine may gala muna siya ang energy sa atong lawas. Kung wala tay thyroxine, luya gyud ta kayo. Kung makita mo ninyo na makakita mo og tawo nga luya gyud kayo nga nang hupong ang naong, hupong ang kamot, nang hupong ang tiil, dili na tungod sa kidney, dili na tungod sa kasing-kasing, dili na tungod sa katay, kundi nagbagsak ang iyang thyroxine. So, moingon mo sa ako nga, Dok, sa ma-admit ang pasyente nga gibughat, Dok, kay wa may di man ang uban doktor di man motuo. Unsaon na nimo siya? Unsaon na unsay tambal na ako ginabutang sa ospital may gala? Daghan akong ginahimo. Number 1, dextrose. Ang dextrose may gala, kompleto na siya. Nanay siya sodium chloride, pwede na mabutang potassium, pwede na mabutang calcium, ug tanang electrolytes may gala nga dili makaya sa kaon. Kamong nagpahilot lang, kamong nagpatuob lang, maabot mo 3, 4, 5 kadlaw ang tuob-tuob, sige tuob-tuob aron maayo. Sa hospital may galat 2 to 3 days ayo na ka. Mao na siya ang kalainan sa modern medicine kaysa traditional medicine. Okay? So, sa dextrose pa lang may gala, naayo na ka. Ang sunod, kay mo baba man ang iyang thyroxine, tagaan siya thyroxine nga tabletas. Na ay mga brand name like Euthyrox, sa pabaylain nga kuan nga brand sa kuan Eltroxin, nga ano. Kana siya, wala siya mga brand sa thyroxine nga ginahatag nako sa pasyente. Kaya lang dili na siya pwede nga magbuot-buot mo inom may gala. Kay ang paghatag sa dosage ana niya depende sa iyang laboratory nga gipangalan og T3, T4, TSH. Okay, so for example, nagsugod nako og tambal sa thyroxine na gala. Kani siyang thyroxine, imo ni siyang inumon hangtod gyud nga normal ang imong laboratory. So, dili pwede nga gitagaan kag thyroxine karon, lingon ka na wala naman akong luya, Dok, nawala na akong bughat. So, moindang nako. Dili gid siya maayo gid nga ingana kay ang thyroxine na gala naagi sa panahon nga mo di pag yun siya mahimo og iyang sariling thyroxine sa atong lawas. Dili siya automatic ba nga pag maayo na ka mahimo kag daghang thyroxine, dili pod. Mao na siya nga isupplyan gyud siya thyroxine hangtod gyud siya nga normal na siya nga wa na siya laing mation o di na pod siya luya o depende pod sa laboratory. Mao na siya maigala ang bughat. Karon mangutana mo, Dok, kana day mga lisa. Unsaon man na siya? Okay. Dok, nagkalintura kay nalisa. Unsa man na siya may gala. Mao na siya ang pinakalisod mag-istorya sa pasyente may gala. Kadaghanan sa inyo mong kalintura ipahilot kay dalisa.
Kana gyud hinuon. Moingon jud ko sa inyo nga dili mao. Kay ang kalintura mahigula pila kalibo na ang rason nganong magkalintura. Ang lisa, for example, unsa man siyang lisa na ipiang. Nganong magkalintura ang pasyente sa piang? Wala gyud siya'y pathophysiology nga ma-explain. Ang uban mapiang wala lang. Ngano man ang bata kung mapiang moingon mo dahil mong nagkalintura kay napiang. Wala gyud say base mahigala. So kuhaon gyud ninyo sa inyong istorya na ang kalintura tungod sa lisa. Ang lisa mahigala supposed to be nga ang ligaments sa imong mga joints, ang mga bukog wala sa lugar. Pero tan-aw nimo ang bata, ang iyang mga joints sa bata lagyo gikan sa bukton, kamot, tiil, walay lugar nga maipit ang bukog o dili mabutang sa lugar o ang ligaments dili mao sa lugar. Kay ang ligaments sa bata ay gala luag yung kay siya. So imposible nga malisa siya nga mo produce og fever. So kuhaon yun na ninyo sa inyong utok may gala ang kalintura na secondary to lisa. Pangitaon yun to ninyo asa gikan ang fever. Daghan kayo. Ang inyong untang pasangin lang tungod dili mo ingon dahil maglisa, dili gyud na siya. Kuhaon yun ninyo sa inyong utok ang lisa kay ang unang rason nga mag-fever ang bata nag-flu. Panahon man tas COVID ron, di ba? Ang flu may gala, very common kay na sa bata nga sipon lang gamay, ubo lang gamay, kalintura dayon. Kulang ang feeding, magkalintura dayon. Magkalibang, kalintura dayon. Mag-ubo lang gamay, kalintura lang gamay. Mabugnawan, magkalintura lang gyapon. So, mao ni siya may gala nga inyong hununa nga nalisa tungod nagkalintura tungod naglisa ay mali. Pagka mali gina siya nga hununa may gala. Ang kaluoy lang kaayo sa bata ba kay ipahilot ra ba gyud niya? Kamong abi ninyo didto ra sa bukid ng istorya nga kalintura ipahilot kay nalisa? Hantod diri sa syudad ba? Nahaapay ingana may gala. Dili mo makatuo nga professional. Modern na kayo. Nagagamit og Facebook, YouTube. Mutuo pagyapog kalintura. Tungod sa lisa. Santa Cruz Digos. Mao na siya isa na siya sa wa yun na ko ni siya na istorya sukat-sukat may gala since 2004 ba nga na ako sa radyo. Nakuan ko sa akong mga na istoryahan ko sa akong mga anak nga istoryahe daw ng bughat dads. Kay daghan may buntis diri sa ako ng mga kuan nako in-laws nako buntis. So istoryahan namong bughat. Ang bughat may galag yun sa buntis, physiologic. Mahibaw-an gyud sa laboratory, makita gyud sa laboratory. So wala gyud rason nga magtagna-tagna ta. Kuingon mo nga ato mag doktor. Diretso dayon mga bughat. Nabughat sa iyo ko dok. Ang katong doktor imong gatubang nga wala kasabot, dili na siya maayo nga statement. Kay naingon mo siya, wa may bughat. Pero ako gini kitun-an may gala ng bughat may gala. Nga makita gyud ako nga tanan gyud mga examination bubagsak gyud siya. So nanay siya rason nga ang inyong isulti sa pasyente. Isulti niyo sa doktor ang inyong symptoms. Ayaw mo pag-ingon nga nabughat kay dili kasabot ang doktor. Kung maingon mo nga gikilatan aw kanay no masabtan niyo sa doktor pero nabughat ay wala. Di gyud na siya niya masabtan kay wala man na sa textbook. Wala na siya sa textbook may gala. Kung mag-mention ko sa inyong hypothyroidism, mga hypokalemia, hypocalcemia nga na wala ba nakadugtong dito nga bughat ba? Way nakabutang dito bughat, secondary ito bag-ong panganak. Usaw na ninyo. Ang kadaghanan po sa mabughat may gala, di ra bagyod kay kulang sa vitamin sa pagbuntis niya, kundi netabo ra gyud kay grabe na gyud kay ang lisod iyang pagpanganak, mao na to siya nga luya gyud siya kaayo. So ingani
ang una man yung importante sa pamadiagnose sa doktor nga magkasinabot mong duha. Dili na, kung example, himo-himo mo istorya na bughat, na lisa mo na nagkalintura, dili na siya kasabutan na ba? So, ang inyong istorya yun, pantay yun nga magkasinabot mo, Dok. Luya ka ko. Bago lang kong panganak, a week ago, niya nagtrabaho na dayan ko, niya, mura ba yun na ipasangil nga nagtrabaho mo nang nabughat? At tinood, bagsak lagi na iyang mga electrolytes mga gala sa pagpanganak niya, kay tungod kay lisod ang iyang pagpanganak. So, katong pagtrabaho, secondary na lang to, nasamutan ba? Nasamutan tong iyang kaluya. So, pagsulti ana sa pasyente dito sa doktor, ang inyong isulti, luya kay ko, Dok. Bago lang ko panganak, a week ago. Unya, manakit akong kalawasan, way lami kaon, kasukaon ko, bugat akong ulo, di ko katulog. Unya, wa ko kalibang, di ko kaihi, manggahi ako mga bagtak. Di ko kasabot, wala ko bunal-bunalan ng 2x2. Mo na, kasabot na yan, doktor, anak, may gala. Makasabot yun siya sa iyang, sa ibang mga simptomas, kaya iya man na itugma dito sa mga sakit, may gala. Pila kalibo ng itugma niya dito. Mo da ining bughat niya kung dili open-minded imong doktor, ay bye-bye. Di yun kasabot. O unsa may ihatag sa unsa may ihatag sa doktor, pinreliver ba? Pustahanay ta. Kay dili man niya i-replace ang katong kulang, thyroxine, mga electrolytes, sodium, potassium, calcium, magnesium, dili man niya i-replace. Tagaan ang pain reliever, di mayong ka nga, wa man ko na ayaw atong gi-admit ko, may pag nagpatuob ko, nagpahilot ko na ayaw ko, tanawa. Mao na siya may gala nga daghan sa inyo, di na mo tuog doktor. Magpahilot na lang. Nya, pares gyapon may gala sa kanang lisa. Pasanginlan nga lisa ang kalintura. Ang ikatulo may gala nga medyo magkatawa lagi ko, magkalibang kung nagipon ang bata, pastilan may gala. Wala niya relasyon ba? Ang nagipon nga bata, dili na tanan magkalibang. Ambot lang sa inyo, pero sa ako experience for the last 35 years, magkalibang ang bata, dili equals to na nagipon. Ang uban nga 6 months, 7 months, 8 months, magkalibang man lagi, anong wala man siya nagipon. Di po tanan nagipon, magkalibang. Kadaghang bata nga maggipon, di man magkalibang. So, kuhaon din po na ninyo paghuna-una nga nagkalibang ang bata tungod sa ngipon. Ang una niyong pasanginlan, ang katong inyong gatas. Ang inyong bibiron, kay kulang kayo ang paglimpyo. Walay limpyo ang imong atngal. Magpag-ingon sa bata, hilak sa bata nga gigutom, ido na day ang tutoy, way limpyo-limpyo. Kana siya, source na sa infection sa kalibang may gala. Mauna siya nga, naagin siya hygiene. Kung nagpadede mo, limpyuhan yun ang nipol. Kaya bisag, asa gulo paingon. Basig ni puli pas manoy diha nga og kuan, di disgrasya. Ugaw to wa manot bas ni manoy, di ugaw po to imong nipol, ihatag ni mas bata, babay kalibang. So, kuhaon na siya. Ayaw ninyo paghuna-una nga magkalibang ang bata nga naggipon. Wala na siya connection. Naana siya sa gatas, sa imong biberon nga hugaw, di maayo pagkalimpyo og sa imong atngal. Kuhaon ninyo sa inyong hunahuna nga ang lisa nga makakos og kalintura. Wala na siya koneksyon. Pero bughat mga manang. Naana na siya basis. Naana siya pathophysiology nga basis. Nganong magbughat man ang usa ka buntis, ang usa ka tawo nga na sakit o grabe, na ICU, nganong mabughat man sila kung magtrabaho after a while o kung di ba wala nang pahulay. Naana siya basis. Mutuo ko ambot lang sa ubang doktor, si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Mahimbutang may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. 0910-569-5044. Dok, kung sa dapit imong clinic sa UM Multitest Diagnostic Center, Ponciano Reyes Street, Davao City. So, Manhimos Davao, naagyo na siya sa University of Mindanao nga facility niya na multitest ang muna ang mga clinic may gala. 0948-453-3292. Dok, unsay tambal sige pang huyab pero dili man katulgon 69-year-old. Kanin sa ang huyab may gala
Sintomas yun siya sa mubo ang blood pressure. So, muhuyab gani mo, sige mo panghuyab, di mo katulugon, ang inyong kasing-kasing nagahinay. Number 1 na siya. Number 2, overdose mo sa tambal sa pang-high blood. Number 3, na ay posibilidad nga luyak ay mo, mao lang sige lang mo panghuyab, pero di mo katulgon, isa na siya sa mga rason nga tan-awon gyud sa doktor kay paingon ka sa heart attack. Paingon ka sa heart attack o nay problema sa imong mga kidneys. 0998-885-7085. Hello, good morning. Hello, good morning. Dok, Dok. Good morning. Kusog-kusog kayo mong tingog, kaya di mo kadungog. Good morning, Dok. Good morning. Morning. O, sa ato, doy. Pag-asa lang ko, Dok, ba? Sige, anyos na ko na. Ang akong BP, Dok, 140/80. Nga, ang akong FB is 7.43. O sa may tambal ganito na to, Dok? Normal man na siya. Normal ba rin, Dok, ang 140/80? Normal na. Ang edad. Ang akaling 7.43, Dok. Ang 7.43, pwede pa na nimo ayaw na lang pagkaog kay tamis, soft drinks, pwede na na. Nga mo kay tambal rin, Dok, ba nga napalit, Dok, pa metformin o Liclaxide. Nag-inom na ba ko rin, Dok? Buntag gabi Pasabot dahil ka nagkainom na rin. Kanang metformin mo itanggalo nimo, katong na lang glycoside ang bilin. 80 mg man yung Liclaxide, 80 mg. Padayon. Pero ang katong metformin may undangon kay subrara. O nga do, kaning maintenance, kanina kong inom nga tambal sa high blood do, kanina kong lusartan, maintain bigyan po na ako nito. Maintain gyud po na kay pasabot nga nakaya niya imong high blood kanang imong maintenance. Dili ra ni resita sa doktor, no? Ako ra man yung butbuot sa mangguguan ni doktor. Ay, patanaw gyud kag doktor bay kay dili na siya dili na safe. Kuyaw na siya kayo kay dili ka kabantay ba. Ipatanaw gyud ang doktor. Kasi di sa kong high blood, kaning lusartan. Kinahanglan gyud na ma-monitor sa doktor kay dili biya ka kabantay ana unsay may tabo ana. Okay? Dili ayaw pagbuot-buot kay lisod. Pero kanina akong sa cement food sa lugar, okay ra ning Liclaxide. Okay na siya. Basta check up gyud kag doktor kay dili gyud na siya maayo nga ikaw lang magbuot-buot ba. Labi ka namin ko dibati, Dok, ba, matimahan, magupon, ay mahapon, matinalang, mag-tingot ko nitong ilong hapon. Ay tayo, pala hanto gani karon. Lain Magtuma kay, okay, kuhan mo guni, gani, taon na, naging labing tuig, na-admit na ko na high blood ko, na-admit ko. Lagi, balik ka sa imong doktor. Napo ko diabetes. Balik ka sa imong doktor. Ayaw o pagbuot-buot. Okay? Okay, dahan ka salamat, Dok. Sige. Nakita ka sa kanak, Dok. 0998. Kani akong ginasulti sa inyo may gala nga dili magbuot-buot. Daghan kay mga aspeto sa atong lawas mga di mo kasabot. Ya di mo kasulti. Dili mo kasulti kung sao na siya maayo ana. Ang doktor gyud nga imong suod na nga magbalik-balik ka mag-check up, dili tungod na kay dili kinahanglan nga gusto lang gyud sa doktor dili oy. Kinahanglan gyud na kayo niya nga ma-monitor ang iyong dagan kay siya may makahibalo kung saon pagtimbang-timbang ang iyong mga tabletas. Kung saan inyong undangon, kung saan inyong kambyuhan, siya gyud makabutan na dili lain. Hello, good morning, cellphone. 0998-885-7085. Dok, akong ihi, lain og baho. January lang, human chemo, babae, 59 years old. Understandable na ang chemo, day. Kay ang chemo, mauna siya ang makakuan sa atong kidney. Iya gina siyang dauton sa chemo. So, ang maayo ana ay payurinalysis ka. 0910-307-2535, 70-year-old. Hello, good morning. Hello. Hello, good morning, Doc. Unsay ato, miss? Kuan ako edad, Doc, 58, babae ko. Kanang, Doc, mangutana lang ko ba? Kanang usahay, singson kay ko bugnaw, Doc. Singson kay ko, Doc. Wala kay tambal ginainom? Wala. Wala po ka nagpa-check up pa sa doktor, blood sugar, creatinine, mga ingana, wala? Wala gyud, Doc, wala tanan. Balik bato kag doktor, pa-check up gyud kay daghang kay ng simptomas. Isa na siya sa mga simptomas nga bugsak ang imong sodium, o
isa po kasimptomas sa cancer of the lymph node, lymphoma. Symptoma sa... Lymphoma. Ay, Oh. ang... So, kinahanglan yung makita sa doktor. Kaya ron mahibawaan kung asa dapit na nga sakit. Okay? Dok, mga na sa kuhaning maginhawa o ganang inhale bitaw ka ng mayong ka nga para mag-exercise itong baga. O man eh, wala pa'y kaon o humanang kaon. Way labot ng kaon na nalay. Siya kung saan orasan na siya. Sige. Salamat, Dok. Okay, 0910-307-2535, 70-year-old, Gen-D, female, kabantian. Ang akong tiyan, hapdos, makakaon, mantikaon, mayonnaise, kung muinom, Camel S, na relief, unsa ka ni Doc. Kuha na siya, gallbladder stone na lang. Gallbladder stone. Kinahanglan yung ka-ultrasound o makita ka sa doktor. 0977-703-5390, female, 63. Hello, good morning, cellphone. 0977-703-5390, female, 63-year-old. High blood, girisitaan, maintenance sa doktor, nganong duha, mani, ang carvedilol, paresan o amlodipine. Ang carvedilol para na siya sa beta blocker. Isa gihapon na sa klase nga pang high blood. Ang amlodipine is calcium blocker. So, dili na sila igsuon. Di gani sila igagaw. Lahi na sila ang trabaho. So, siguro, dili na kayo trabaho ang imong isa ka buok. So, gidubli na niya. Amlodipine o carvedilol. Sabot. So, ayaw mo, kuan ba? Monta ni, gi-explain sa imong doktor. Mga na nga, unsa man ni duha man ni kabuk tabletas unom. Dok, naanay siya rason. Kaya dili na ingon nga gihimo lang na siyang kuan ba? Kanang mo na siya patakaran o sana. Kay karon di na makaya og isa ka tabletas, may gala. Tagduha na ka klase ang pang high blood kay resistant na gid. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Gipalong nimo. So, wala na text niya. Okay. 0975-535-1261 kanang buntis nga naay toxic goiter, safe na sa bata ang PTO. Dok, manglarot di ay buhok sa naay toxic goiter. Bawal mo kaon og seafoods ang toxic goiter. Salamat. Kani siya may gala ang epekto sa tabletas dito sa bata, iyang isuppress, iyang barahon ang natural nga thyroxine sa bata ba? Iyang barahon tungod sa PTO nga ginainom sa nanay. So naay posibilidad yung mag-hypothyroid ang bata, meaning mutambok, muhupong ang bata tungod sa PTO. So, kung itagaan sa PTO, unya, toxic goiter siya, dili yung kumuuyon. Urag, ako gina siya pahitaan ko paagi, nga lainon. Pero nagbago ang kuan may gala, nga naman yung nga nung gibawalan man, ang toxic goiter sa seafoods. Ang seafood may gala is one of the main foodstuff. Main foodstuff sa imong pagka-goiter. Ginabawalan sa toxic dili kumutuo ana. Kay ang toxic goiter is coming from kulang sa thyroxine. So kinahanglan mangaon gyud og seafoods. Dili gyud kumutuo ana may gala kay sukad sa kung pag-eskwela kinahanglan gyud ang seafood sa toxic goiter. Dili na siya kalaban. So, bahala ng ubang doktor na, basta ako dili kumutubo na. May idili ang seafood sa toxic goiter. Kaya ang toxic goiter, gikan na siya sa pagbagsak sa iyang thyroxine, karon di-react na himong hyperthyroidism. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Dok, may buntag, Dok. Muntag, sa ato Roy. Dok, kining utana lang ko, Dok. Kung sa ba'y maayo nga tambal sa kanang i-apply ba sa kanang tiklat yan Dok, sa akong bata? Ang tiklat ng ang unod murang nilutaw? Ay, dili na siya keloid ay. Uy. Dili na siya keloid. Tiklat ba? Kaning nasamad man ko siya sa alambre siya, Dok. Nga. O niya, mga Dok,
hapit na tuig, napiklat siya, pero iyang unod gani mura ka ng nilutaw ba nga baglit. Mo lagi. Sabot ko ana, ang tawag ana hypertrophic scar, dili na siya keloid. So, ang inyong Yang lain maayo, ano Dok? walay mo epektong tambal ana doy. Kinahanglan gyud injection sa steroids. Kasabot ka? Injection ang isira ni Dok? Oh, injection. Naata ni Dok sa imong clinic? Na siya. Barato ra Dok? Mahal-mahal, gasto kang mga 7 to 8,000 doy. Gamay ra man ni mga 1 inches ba? Dako na siya kayo kay di man mo respond. Kinahanglan gyud siya. Mao ba Dok? Sige Dok, sige, salamat. Okay. Balik ko may gala. Natingala na ko karon ani mga ginasulti nila nga kalaban daw ang seafood sa toxic-goiter. Di ko mo kutuwa na may gala kay kung ibaw ano yung mga pathophysiology sa toxic-goiter, deficiency of deficiency of iodine ang mga may gala. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, Dok. Unsay ato doy? Ako mama Dok ba na naginig sa 4 years ago niya ang gibati niya karon kanang malakaw siya mura sa hubog. Niya kabuyon siya tapos may bugnaw. Unsa may tambalan ni Dok? Ang lipong daghan kaayo ang rason. Daghan gyud kaayong rason gikan sa kasing-kasing, sa baga, sa utok, sa kidney, sa liver. So dili na siya pwede dili sa eksaminon sa doktor kay paytaon man to arason, root cause ngano nga malipong siya. Tanawon niyo sa doktor. Oh. Hubog na niya kanang wala sa hubog ba? Maglakaw ka man siya pero wala sa hubog. Lagi, tanawon gyud ang doktor doy. Dili na siya pwede kanang diretso nga kuan na may tambalan na betahistine pero dili wala na mo gitambalan ang root cause. Muwala lang gamay ang lipong pero di gid siya matambalan. Oo, ngunit balik sa Dok. O lagi, matanaw gyud doktor. Matanaw gyud na siya doktor. Paytawon gyud rason. Okay? Sige, Dok. Okay. Daghang kay mga topic may gala nga kinahanglan gyud siya gyud og may bawaan niya. Gikan kaniya bughat. Naka-istorya na kong kabuhi mga 2 years ago. Istoryahan ko na ako nagbalik may gala. Kaning vertigo, kanang lipong, daghan kay mo sa inyo wala kasabot ana ba kay pag adto ninyo sa doktor taghaan lang ang betahistine. Dili wala siya nagtambal sa root cause kay ang lipong may gala daghan kay rason gikan sa utok, gikan sa imong blood pressure, gikan sa imong kasing-kasing, gikan sa imong baga, gikan sa imong kidney, halos tanan. Daghan kayo mga 1,000 siguro ang rason nganong malipong ka. Kulang sa tulog. Daghan gyud kay gyud. Mao na siya nga kung ang imong doktor mo hatag lang betahistine wala katambali. Igo lang sintomas murag pain reliever lang ba. Kung sa sakit pa tagang pain reliever, kanang betahistine para lang nga mawala ang gamay ang imong ang lipong nimo. Ang pasabot ana nga giingnan lang ang utok nga dong di kalipong. Wala gitambalan ang lipong. Daghan kay labaw na gyud mga tigulang, daghan gyud kay ng ilang bation ba nga lipong pag tindog pa lang daan lipong na. Naunsa man na siya kay ang iyang blood pressure nagabagsak paghigda niya tapos pag tindog niya way supply sa dugo paingon sa utok. So, naunsa man na siya. Dili makakup ang iyang kasing-kasing sa kinahanglan nga dugo paingon sa utok. Mububwa pa man atong kasing-kasing may gala. So, mao na siya may gala nga dili gyud ko mosugot ana nga tagaan lang mo betahistine. Kay dili na siya mao ang tabletas ana. Kinahanglan gyud adto gyud sa root cause sa sakit. Tanang sakit may gala, tanang sakit muhatag og symptoms. Depende na sa doktor kung saan niya paghimay-himay ana mga sintomas para moadto gyud sa dito sa treatment gyud dili kay yung pain reliever lang. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Good morning, pre. Good morning. Morning, pre. Sa ato, pre. Kanang dayon ta na ko to akong ultrasound. Nagtawag ko diha sa iyo yung multitest. Kinahanglan magidon nila ang kuang gidaw kanang Request? request sa doktor. Ay, wala din mo ingning gikan sa ako. Akong giingnan. Ingon ako nga sa imong radio minaw ko Oh. ikaw nagko ang suggest ana. Oh. Di gyud mo subutong
nadalaki sa X-ray dito mo to dapit. Sige lang. Ang imong himuon ana pre, tawagan akong sekretary kay aron himuan na kag request para diretso ra ba di na ka mag-agi og triage. O niya, asar ko ng kuan. Sa sekretary, tawagin akong sekretary 284-6455 para himuan ako ang request. Unya siya na ibahato dito sa pertahan. Padi na ka maghulat-hulat og triage. Sige. So, Okay. dito lang po sa gawas lang gani ko maghulat. Oh, Kung kuan. sa pertahan. Tawagin 284-6455. Himuan ka request para sa ultrasound. Okay? Sige. Salamat kay pre. Sige pre. 0919-597-4550, 56 years old, babae, unsay tambal, pahumok, magbawas, gahi man, magbawas. Okay, 56 years old kaday. Daghang rason po nganong dili makabawas og normal. Gikan sa kulang sa tubig, paingon sa kulang sa calcium, paingon sa cancer of the colon. Karon, pareha na siya og bosday. Nagdagan ang boss. Nya na magtingog dito sa ilalom. Mingon day ka nga na flat siguro, di ba? So, paraho nimo ang truck. Pagpara nimo sa truck, sasakyan na nimo di man flat ang ligid. So, nanangil lang ka. Kaya di ay katong gatingog ang kuan na to, ang spring na to gatingog nabali na. O, ingana sa kung kamo mga lalaki makasabot mo. Sa babae, stove. Nagluto mo sa stove. Nagtingog. Di mahadlok na mo basig sa gasol ni unsa ba ni? Itaw to nimong asa to gikan ng tingog para maundang tong tingog kay basig mo buto. O tiaw, sabot mo kamo mga babae, kamo mga tigulang. So kani gihapon sa sakit mga manang, ingana gihapon. Dili ka kabawas. Daghang rason nga dili ka kabawas. Pasti lang daghana. Kung dili ka gusto nga ma-x-rayhan, ma-ultrasound, CT scan, tanan anak, mag-testing ka kaon og kapayas. Pag yun makaya testing kapayas, insaktohon ang pag-inom ng tubig. 6 glasses a day. Pag yun, naay problema. Adto na juga doktor. Ingana na siya ang paghunaw-unahon ta sa doktor may gala. Kamo ingana pod mo. Dili ka ingon nga usay tambal sa pangbawas, pastilan Santa Cruz Digos. Uramog nangutana, ngano ni tingog man ni akong dalunggan. Ay. 0948-637-7510. Unsa ng sodium ascorbate para asa na? Vitamin C lang na, day. Ascorbate, vitamin C. So, kanang mga terminology sa medicine, mga manang, make it very, very familiar sa inyo. Kay magkatigulang, magkadaghan ang inyong tambal nga inyong inomon. So, ang isa sa purpose ganun na ako dito sa doktor sa kahanginan, nasa YouTube, nasa Facebook, kay ang inyong pagsabot sa pagtambal may gala, taphaw lang ba? Taphaw. Sakit sa ulo, pain reliever. Sakit sa tutulan, pain reliever. Sakit sa dughan, pain reliever. Sakit sa tiyan, pain reliever. Kung ingana lang ang medicine may gala, di na ako magdoktor. Pero sus in town, pila kalibo ang sakit. Nganong magsakit imong ulo? Nganong magsakit imong tutunlan? Nganong magsakit imong dughan? Sakit pa lang to istorya ha. Ang lisod o ginawa. Putol ang pagginhawa. Kulang ang pagginhawa. Short ang pagginhawa. Kana siya tanan ba? Abi ninyo lungs lang na siya. Apil ang kasing-kasing, ang kidney, ang atay, ang inyong electrolytes, ang inyong utok, sus in town, daghan jud kay na siya tan-awon ba. So, ang imong doktor dili mo examine sa imo, palpak. Palpation gina siya dili ka eksaminon kay dili makuha sa laboratory. Mao nang kadaghanan sa mga doktor moingon dayon wa man kay findings no. Nya unsa man ni akong lipong? Unsa man ni akong ginawa, lisod ginawa? Unsa man ni sakit sa akong dughan? Nga wa man kay findings sa laboratory kay nagdepend no sa laboratory. Ang laboratory cannot substitute sa doktor. No way gina siya gyud,
kung akong joke pa sa una nga prostitute sa doktor. Wala, dili yun na siya pwede maka-replace sa doktor, mga higala. Kung ang imong doktor dili mo examine pagmayon sa imo, himay-himayon imong mga simptomas, pangitaon niya ang root cause, babay. Wala, dili gyud ka maayo. Paingon man gyud na siya gyud nga wa koy makita, sir. Wa koy makita kay mo depende man siya. Mubasa din sa laboratory ng mga result. Mo bitaw na masuko ko sa nga dok, na ako'y laboratory sa result. Mingon ko nga, unsa day ka? Ha? Unsa man ako na imong laboratory kung di ka masulti sa ako? For example, kompleto mo blood chemistry, fasting blood sugar, creatinine, ALT, ECG, chest X-ray, ultrasound. Unya imong sakit ka dito sa imong kuan, sa imong kinatumyan sa imong kidney. Unsaon mo nato nabe? Di man na makita sa ultrasound, di makita sa CT scan, di makita sa laboratory, di makita sa ubang examination. Doktor lang yun. Mao na siya may gala nga ang akong purpose gidiri sa doktor sa kahanginan, maklaro ba nga ang doktor is the most pivotal sa Bisaya pa, walay lait makatambal sa imo kundi ang maayo nga doktor. Kung ang doktor nimo tapulan, dili may examine sa physical examination, di mo himo og laboratory, dili mo himo og history nga maayo, dili na makuha imong diagnosis ba. Posta na ibata. Sa among panahon, Migala, sa bata pa mi, walay chest x-ray, walay CBC, walay ultrasound, walay ECG, tanan, wala na siya tanan. Ay tao na mong sakit, bago may maghimog request sa laboratory, kay katong laboratory, ano lang tong secondary nga mo, bukuan siya, muhatag siya ebidensya nga tama ta among diagnosis. Kay among diagnosis to as Cotabato, ang imong sakit to as Manila, unsa na mapag-ayo. Di ba? So, isunod na sa inyong mga utok, mga girl. Kung ang inyong doktor pain reliever diretso, wala gani ang ngita nangayo sa history, o wala gani kag-examine, ayaw na to ayaw na kinuman ng tambal niya kay wala na siya, wala ang itambalan sa eksaktong root cause sa ibong sakit. Si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.